For today's video mga dais magpilo ta kay grabe dadyo kadagan sa atong pilo noon. Dugay na uga kay sige ulan-ulan daligsik diri bandaha. So mo mong kuting-kuting mo tapad kada gabi matulog ko. Mo si kuting-kuting. Si kuting-kuting ni siya. Ilailahan ni mga dai mga amiga dara sa kuting. Mo ni yang inahan dara. Di araw, yang inahan o iyang amahan. Maghinahinay na kita sa pagpilo kay daghan jud labonon, dugay-dugay jud ni sa nauga kay sige lagi ulan diring dapita and then dili kaayo magpakita ang adlaw, so dugay jud ni siya naugas. Mao ni akong giuna mga short ni siya mga guys, so dagko jud kay mga short mao ni akong giuna para dali ra maplastar. So diring dapita is wala jud koy katabang ani nga time kay ako ra man jud ang nagpilo, ako ra pa jud manglaba. So naay mga kuting-kuting na ko diri sa ubos, nagdula-dula in tawon siya. Nagambak-ambak in tawon, grabe. Kani nga kuting jud siya, kani nga earring is motapa jud ni siya matulog inig kagabi. Patingala na lang jud ko kay sa akong habol nga naay maglihok-lihok sus Ginoo ko ang earring man di ay. So ako lang jud siya pasagdan kay tugnawon man gyud ni siya nga earring dal. And then dito po na siya gapuyo sa buhan kanang naay mga hinaling, dito na siya magpuyo para mawala iyang katugnos sa iyang panlawas. Kaya kung mga earring tulo ni siya, ang isa ani lalaki, ang isa inahan aning gamay nga earring. So daghan na jud kog naagi nga earring pero nga kuan lagi mga ligsan, mga wagtang. Sa una kuan jud kog earring mga 7 jud to ka buok ng mga earring na akong kuanon nabuhi. Gikan ra to siya gipanglabay and then ni padong diri sa balay, so ako na lang pong gipakaon. So gipanghatag pa nako tong uban ato kay lagi nangayo mga amiga nako. So mao lang jud ni nahibilin kay ang uban lagi kay mga kiat na nagtabok-tabok sa kalsada, so naligsan jud. Mamilo na ta sa atong kwaknet dire. Inani ko mamilo akong lukoton, mura siyag pandisa. Lukoton nimo siya and then iliko-liko ini ituyok. Mao ni siya pagpilo sa panty aron dili siya gubot. And then parehas ra pud ni sa mga brief. Kung unsa pagpilo mao pud to akong paagi sa pagpilo. So daghan-daghan po ni ako napilo nga mga panty kay lagi dugay kay kung nakalaba ani nga time kay wala lagi sabon, wala ikapalit, why budget. So mo ni na pud ni medyas, inani po nako siya pagpilo. Akong lukoton indi ni sulod nako sa iyang kaparis nga medyas, inani jud ko para dili mga wagtang, dili magka kay maplastar and then dali ra pud makitaan aron dili magkalibog-libog ang mangita. So manatag pilo diri mga day, so magplastar na ta sa atong hanger diri. So kung magpile po kog hanger kay i-color po na nako siya, dili nako patakan og kanang plastar lang, ganahan mo ko nga by color gyud siya pagpile para at least nindot pud tan-awon dili kay sa magtan-awan ni. Salamat sa sunod na pod, bye.